mag-anak na ni sunod adlaw. Wala Flor. Ano naman? Parang norte. Kasi lang tulog guys. Naon kami dyan sa lingasan ba? Ay, sa lingasan, matuto ko ngipon. Dugo man lagi na iwal eh. Ha? Sa? Dugo man. Sige na kayo na sundoy. Ha? Kani? Ah, sige na, bye-bye. Ha? Pan kang Di ko kay kangkong saging. Saging nga guwang. Panti ko. Bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye, Flor. Hi guys, majong hapon. Karon ding adlaw na uli na ko da uli di ko dalis kamali. Kamali guys inja. Ika utuhan ko og kuan. Abot dari. Grabe din ang adlita sa among biyahe. Ganina ni sus sa kahilak ko guys nga nakaabot pa jud buhi dari sa kanang kamalig. Grabe jud ang gisakdan nga ban ginoko abi dyan hagma ban kanang ma-intunsis sus ginoko ani naman kahadjud ko tabling kinabuhi daan imbis nga wako na tigok sa ahang sakit sa gums kay medyo na uli-uli anak ko dyan dito na hinong ko sa ang sakjang ban grabe man dyan gidokura guys gilig magpasahiro so dito sa kuan dito sa dapit sa doyro naman siguro to. Kana sila kay sige sila tawag-tawag sa ilang mga kaubang ban ba? Sige tawag-tawag ja. Kanang baon sa jigi apas ni ja guys na kanang nay di man jud makita ani mo gimong di ni mo makita gimong katagbo kanang di jud kaangay mo overtake nang lugar sus kay ning overtake man naman day motor. Wa jud kanig motor kay nakapadapling ka jud si ja. Gamay kasi kuwang guys basta lagi kapit mi nga sa pag-break. Ako senso ko guys, ko makaingan lagi ko nga di nagaso ko sa kaigban. Kay imbis nga kanang madugusan pating kinabuhi. Di kabuhi gaso ko. Kanang aron nang hadlo ka kay moto kanang agahang katapad. Nangurog ko na siya. Ja ako wala mo gusto ko nagtingog. Pero muna na nang kuana kanang nay imbis nga arang labarag kang kay kanang gisipon ko. Ja moto nga kuan ko kanang nay pagkaunahan ginhawa ka sa nagdako arang gazang driver gazang ginoko kaning ban mo gazang palawan gazang ko na ganang na ngano ba gazang mag-ilig man na ng pasahero madi na magzadawato goy pasahero kwanto guys wa siguro ako kadang ko silang istorya wa sila ning pila kana bitang ban nga narada na skilled sa ICM kanang di sila mo pila dito sa terminal. So murag nangwana na make up para lagi mga pasahero sa daplin sa giabot mga jagbalin siya nga ag pasahero tulo ra mi kabuok duhara sila sa ikatulok ko just mo to gito sige gabulog kanang kuan na sige na katong ijang konduktor sige nagpamira sa bag sige nagpamagas da ng mga pasahero pasakzen bisag di gazin mo sakay kay di ura andun gazig pasakzen so parang grabe magpinapanginhanglan ning bana diyan na pa di kuan tiguang dadto nga di dyan mo sakay kan hadlok kay ag ban lagi tintidag sa amin ja di sa mo sakay kay gilili pagpalisod bigod judong kuyaw judong kanang mga panahon na kung ano mang may kanang pasahero goy pasahero at lamang dawato hindi kay gating kinabuhi ja ko na mi kabuk na to guys unom na mi kabuk kapit sa bangka so na disgrasya kasi mi dadto aw di din may mabuhing unum. Karabi ko sa gagdagan dya. Nagpasalamat mga ko sa katagbong motor. Kay, isang na madugali sa kay. Yung karaplin na magazin sa guys. Araw na isang daplina. Kay, go adyan siya ng karaplin. Dagmag adyan. Kay karabi lagi ko sa gagdagan dya. Kay, ning overtake lagi sa pang parehang ban. Ginuo ko. Okay, santod karon. Agang nawang nga puwa pa Diyos koan. Kanang na raping initan dya na. Kasabot ng gibati. Nga. Kaya ko dari sa
alis siya. Gadi yung schedule na uli dari guys. Every other day mo uli mazuko dari. Di alam mazuko kakuanin dyan. Kay, di lagi pwede kita muli. Diya, mo lagi to nga. Na, experience na lagi ka. Diyan, naguli na guys. Yan, mazuko mo sa kayo kuan. Bahala na ng bana diha. Bahalag maawahi ko. Bahalang kakabihan ko kabut sa banin siya. Ustad, isa ko mo sa kaiban. Maaari na lang kong series. Kaya hindi ko makabuhiin. Napagkaroon, kakarit pa sa kang tuhod. Aral lagi namang pangamu-umu lagi. Kaya kuan ka nang nay. Bahal lagi ng overtake. Paso sa kaban. Nga, agasapod kaban, di po nagpa-overtake. Mga ginuot ko. Wala ba din nakuha. Aglit number na rato guys. Pero dyan lingat-lingat na ng... Ako alam ko ni tingod, pero mga abang pasayro, pwedeng sukuan na. Ako katingod. Ako sa among abuhan dari sa among shop. Nagdingal kong saging, kay kita among saging dari sa ilaom. Diya, kanang nay. Konde guys. Ako tripod pong da. Diya, konde guys, pasalamat ko sa Ginoo guys, kay agahang, di ba, ang naging vlog, kuan, kanang nay, agahang gams na, guys, medyo, nawa na nget katungarang kinanget-nget nawa na si Ja kalis Ginoo unja karon kanang nay nasa sakit guys pero kanang mura na naman si Ja basta kay gamay naman kadto mga sauna kay pangutan ko sa doktor pag graduhon ko ni Ja nga 1 to 10 may jukog 8 or 9 jud ang ingon karon og pangutan ko ni jud pila nay kanang may na jukog number 2 na so nan lamang gadji gamay makuan Ninja. Kuan guys, ahadjang na feel na ning hanggam so kanang yung mga panahon nga mahiubos ka or mahiubos man gazud ta. Mahiubos kun sa kanang mag-uo ko kanang makuwangan kustog. Munget-nget siya ko kay bawog unsa ning sakita. Murag da siguro pinis stress. Pero mga lagi to ag nakakuan gazud siya nakawa gazud siya sa arang sakita kato gazang asin nga pink salt. Diya. Sa mga nangutana di gasa tumapalit. Murag sa Shopee man siguro to ko kay bogasa to napalit guys kay itagaan na gay pud ko na to sang manghod kang florin bulan na salamat sa kun dagdak kay kuan kanang si Jaji naka kuan sa ang gibati guys. Kay isa jud may mauli dato sa puti nagpa kuan ko gikan to sa ko dito nagpatambaw. Wala man na gi-vlog kay kanang din ako ganahan guys nga nag-ijahe naman mig panggi pa-doktor sa among pamilya so ana na i-vlog ng among pagsige pa-check up. Pero alam mo pong gi-update sa hanggams lagi. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa hang manghod pud nga mo jay nagkuan nga kanang maulian ko sa hanggams nga grabe jeng kanget-nget. Kaning ang sakit guys kay mana man kasi niya pabalik-balik man na kasi panahon nga di na kasi magwanta. Katulad yung mga panahon nga naging mulay ko nagmumo ko itong pink salt nga mura jud na feel jud na nga sugino ko lamin ay katug kay na kuan ga jud kanget-nget. Hi guys, ang patanahon sa mga nga saging. Guys, luto na. Buwang bitaw kay na, problema lang. Why ginamos? Di wa pa mo adto pa ko. Aw. Mo naman ako. Hindi ko na ginamos. Gadali kay ang kargahan ko na sa kuan, kargahan sa. Ato na okay na. Oh, mo asa man pala ginamos? Dito ra sa unahan. So na ba ito ginamos guys? Ara na ba itong lamay ang ginamos ha? Ako kalipat kong danay. Ginamos sa balin siya hinatag ni Ate Lily. O anong ko kada. So nang balik guys. Magda ako ginamos. Ara bang humuta itong ginamos sa kay sila rin nagamos. Ginawa na ako ganina. Wako na da. Uy, hindi mapatay tubig. Hey guys. Nautor ka mong saging. Nagkuha din ko na rin sa suplato. Sabas Bartol ka. Kakak saging? Ha? Nagas Bartol guys, gapa na. Gapa na kasi ako Bartol. Kita ka na ka nagtubig to. Inom ka. Inom ka. So guys, nagdaan ako. Gusto na naginamos. Taas. Lisod dyan yung duha tayo abuhan. Ito pag mga gamit at ibatang may gamit dari. Magpakpak na rin kong saging. Dana guys, ginamos. Baling ginamos ko balin siya yung Mario. Ginamos mo lagi ko, hindi Mario na balin oh. Balin siya bitaw na. Garang saging guys yan. Dara po ilang suka nga na ay. Siling demonyo. Ang hangan eh. Sakit ang gamsa niya. Gamayra.
Tawas kuan. Meron suka. Kaya guys, mga tagsaging. Ginamos. Sira saging. Tagan mo dahil tao dito. Sa barangay? Sa ila. Kay? Mga tao ba nila? Kaya May saging. Ala. Abi na di namin makaabot dani. sa Di na ko makaabot dani, abi na gumatay na ako dito sa magsakjan. ang Kapit marid ko sa sagbaan. si Baan na magsakjan, di na ko gusto masakay baan. ano man. Naggigukod sila kay way mga pasahero unsa. Ning kuan overtake zara tong di bita ka na bitong kasada nga agubos di makita ni nagkuan nimo na kay katagbo ning sungsong jud. Blindfold. Madu galig motor kay ni padaplin na masiming tanan. Pis titong driver. Jadi guys, dari ra ko sa kamali akang malig. Dari ra ko sa shop pero na ko ning pakita ni Marjorie kay na delikado kung pakita ko. Grabe ang labar kang unsa gahang sipo nagkuan nagtubod. Tugod siguro nis kanang kuan panahon pud na init kazon sa. Dugtugban ang sagsan ganina guys. So tamas nini na timing pus nini alas kwarto adto sa ko nag kami-tami na to sa mga kamalig kay insag matagdan si makog sipon. Daraw-dari ako guys sa kuan sa kamalig ja ang nang namiagahang kaon sa saging. Salamat sa Ginoo nga nakakaana ko gahi sa hanggams nga kuan dyan naka-istorya na po ko guys nga di na dyan maghiwig ang nang kay medyo na okay na lang sa hanggams bitaw katurad dyan sa kaulis Ginoong pink salt. Sa mga nangutana dahil sa kapalit og pink salt or sa Shopee man siguro to. Murag na to di gipalit ni Florami. Ano yan? Asa mo to? Simot ag saging. Okay na dito isa. Ato na ito mo na ba? Yangat man na may tubig. May tubig na sila dyan. So, Kani kang kuan. grades ng manok. Kani kang pulinar. Ha. Tik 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 katang nagmay pa ni Desnyagi karon na nang kadagko dali na nag Ilusot sa na imong kuan ditohan. di ko manuhak na. Dili ba kana imong cellphone lagi. Asa? Dito atong may bangagyana lagi. Picture ba? Asa ilusot? Sulod yun. Tuhakon. Dili tilagayo. Diba ay sus Ginoo ko. Manuhak dara guys sagko na sila. Kahangatan na no. Dali so. Manuhak lala diharap mo kay na. Gahangat sila tanan. Sige kita sana. Few moments later. Oh guys, hindi ako masakay o kwan guys. Hindi ako masakay kwan. Nilisan ko to. Series na lang mayan sakta. Bahala magmatugay. Ano sila? Ginawa kayo na ng mga driver? Budget na namin lang wala para makapila sila sa Budget sila silang oras. Matapatay silang tao sa ilang tuwan. Ano sa hero? kaya hindi sila makapas doon. Mahuli sila, magabihan ka sila patuan. Kasi nakapan mo pila. Kasi mga na sila. Ang saingan na na. Parang may mga magkapit ka pa rin ng daan. Oo na, yan na. Ani na nga. Tanas Mario guys. Diya karon maghuwat ko dari og si Risi jo ko sa kay ban bahala put. Konjo ko ganina abi na di na sila makaabot sa Alicia.
Diya guys, kita kaya diha sa Florami yung sikuan. Naalaga sila sa Florami, dapadog na. Nag-videohan ko. Guys. Diya sila guys. Florami dito sige katawa. Pabidyohan ako kay mga anak na ni sunod adlaw. Bye. Wala Flor. Ano naman? Parang norte. Na silang tulog guys. Kasi mong ipon. Naon kami dyan sa lingasan pa. Ay, salingasag, matuto kong ipon. Dugo man lagi na iwal eh. Ha? Sa? Dugo man. Sige na kayo na sundoy. Ha? Kani? Sige na, bye-bye. Ha? Pan kang Di ko kay kangkong saging. Saging nga guwang. Panti ko. Bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye, Flor. Bye. Sige na kayo na. Nakangisin ako Palingasag. So guys, nana J series guys. Sa ibaan ganina. Jukuning kuan, wa jukuning sakay. Nira kong para sa series. Ay, sige na, yung gananay. Aping mo nay. Kunay guys, kanang naday tiguwang wa jud sa ikapamasahe, so ang gilibre pinanoy ko. No to guys, pag naog na jud gipisad ang kamot sa salamat ka aguday. Pero jud ko na sa idang kwarta 20 pesos sa luwi ka jud tiguwang. Hey guys, matsong gabi inaabot na din ko sa Valencia anja. Wala malimag ko makaluto, so mga araw na dari sa kananan dari sa dura po dari sa among gipuyan. So dari si John Mark guys, kay nauli man sa kayo sa klase ron. So magdangan mi direk pa ni hapon. Humanaw pa napon mo, balik na po ni Tagbilaran. So guys, mani amang order. Tag barato rin din ang tulog ka buok nga tulog ka hiwa tag 89 pesos rin ni. So mani amang order guys for chicken kay chicken Manila mga baligya din hi. So marata ang vlog guys. Thank you for watching guys. Bye bye.